Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, una karong adlaw sa atong Misa de Gallio, Misa Novena kini para sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Niya, ang mahal nga Birhen Maria mao ang atong sentro nining atong Misa de Gallio. Uban kaniya atong iampo og pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, iampo nato ang kabag-uhan sa kalibutan, healing sa atong mga kalisdanan karon, healing of nature, healing of hearts, healing of physical illnesses sa atong kaigsuonan, healing of relationships. Kay mao ni ang nakawagtang sa paglaom sa ato rong daghan kay mga tao. Mao na ang atong tema karon sa atong Misa de Gallio nining tuiga, Pilgrims of Hope, nga mao sad ang atong tema sa atong simbahan nining tuig 2025 Jubilee Year. Ang atos ang mga benefactors and donors atong iampo nga unta hatagan sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na gyud ang kalig-on, kalipay o kabalaan sa kinabuhi, bugti sa ilang pagsigig pamalit og mga slots in support sa ato mga proyekto dinhi sa atong parokya o sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Ginoong Dios namo aron pagtuman sa mga saad nga imong gihimo sa karaang panahon, gipili mo ang bulahang Birhen Maria, langdong anak nga babay sa Sion. Itugot nga mosunod kami kaniya kay ang iyang pagpaubos nakapahimuot kanimo og ang iyang pagkamatinumanon nakakabot sa imong mga panalangin alang kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nagingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya ug buhata ang matarong, kaysa dili madugay luwason ko na kamo, ug ipaila ko ang akong katarong. Bulahan ang tao nga magbuhat niini sa kanunay, ug magtamod sa adlawng igpapahulay, og dili gayud magpasipala niini, og dili usab magbuhat og dautan. Ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon, hinginlan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawhan, og ayaw usab itugot nga moingon ang yunuko, sama ako sa patayng kahoy. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya, og nagtamod sa adlawng igpapahulay, og nagtuman sa iyang mga sugo, panadon ko sa balaan kong bukid, og lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, og mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo, nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga nagkatibulaag nga Israelita, miingon, aduna pay uban nga akong tigumon, walay labot ni adtong natigom na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Diyos, paday ka, ang tanang mga nasud kanimo. O Diyos, paday ka, ang tanang mga nasud kanimo. Tanawa kami uban sa kaluoy, aron ang tibuok kalibutan masayod sa imong kabubuton, ug mahibalo ang tanang kanasuran sa kaluwasan nga gikan kanimo. Daygon kaunta sa katawhan, O Dios, daygon kaunta nilang tanan. O Dios, paday ka, daygon kaunta sa katawhan, O Dios, daygon kaunta sa tanang katawhan.
gihatag ang yuta sa iyang abot. Gipanalanginan kita sa Dios. O Dios, gipanalanginan kita sa Dios. Pasidunggan unta siya sa tanang katawhan, sa tanang dapit. Mubarog unta ang Dios, ug pati pulaagon niya ang iyang mga kaaway. O Diyos, paday ka ang tanang mga nasud kanimo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw ni ana, si Jesus miingon ngadto sa katawhan, "Kun magsaksi ako mahitungod sa akong kaugalingon, ayaw tuuhi ang akong isulti. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao, gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag, ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
Ato na gyud ng public knowledge na karong panahon na daghang mga tao nga na-discourage na sa kinabuhi, labi na gyud dinhi sa atong nasod, na daghan kay mga problema, daghang kapakyasan, daghang mga saad nga wa matuman. Unya nagani roy kamatuoran sa tibuok kalibutan nga mi-increase gyud kining hikog suicide tungod kay despair na, wala na gyud paglaom. Gilingi imong tupad ing na wa pa ka ma-discourage ing na kono. Wa ka ma-discourage sa nang imong naong. Kamong mga asawa, wa mo ma-discourage sa inyong bana. Mga bana, saman, okay pa ninyo, inyong mga asawa? Wa pa mo ma-discourage sa mga batasan nila? Mga ginikanan, saman, naa pa mo'y paglaom sa inyong mga anak? Labi ng adik na kay sa computer, adik na kay sa cellphone, niya dili na gani maminaw sultihan, porti rabang tapulana, gadagko lang kaon, hugawan pagyod, niya pa eskwelahon, bogo pagyod. Nanagitanan ba? All of the above. Unsa man? Mao na ang atong simbahan mipili og tema para niining Jubilee Year. Jubilee Year pasabot panahon sa pagmaya. Mao na nga gipili ang Pilgrims of Hope. Nga makasabot unta ta nga kitang tanan nagpanaw. Dili ni mao dinhi ang tinuod. Agianan ra ni siya. Gilingi imong tupad ing na mubiya ra gyud ka dinhi. Ing na ba? Ang di mo lingi mo'y unang mubiya. Lingi asa, lingi ay mong tupad ba na sa madugay sa madali, mubiya ra gyud ka dinhi. Daghan man kayong nagsigig simbag misa di Galio sa una, karon wa na taon katunga. Tuwa na sila sa Bahak o tuwa na sa St. Anthony or sa Manila Memorial. Tuwa ba kas Lanipga, no? Ito dapita. Yang musunod ana kana na sang imong tupad. Sa madugay sa madali, awa magi siguro kaabot pa na sunod nga misa di Galio. Di ba? Ay kana be, lingi ako no, ing na siguro ka magkita pa ta sunod misa di Galio. Ing na kono. Oh, why siguro oy. So ana pa lang dapita, kinahanglan mamalandong nata. Ngano mang mag-uol man ta dinis kalibutan, nganong ma-discourage man ta, nga dili man ni mao ang tinuod. Kano sa man ta ma-discourage? Kung ang dili tinuod, himuo na natong tinuod. Unya, ang tinuod, atong ibaliwala. Sama pananglitan, tinuod ba? Nga dili ta mamatay? Tinuod dili. Kusga. So, unsa man day kamatuoran? Nga mamatay ta. Unya, kinsa ninyo dinhi ang andam ng mamatay karong adlaw. Taas ang kamot. Oh, tanawa, di ba? Way ni isa. Nga naman, siging paningkamot nga dili mamatay. Nga di man na tinuod. Ang tinuod, mamatay man gyud ta. Nganong anhamang kamulao man ang magsigig ingon nimo kani kanani, kani buhatan ni, kani imna ni, kay di jud ka mamatay. Oy, hilas go down. O magisiguro iguman nimo inom, kilat dayon, maigo dayon ka. Wala, patay na. O magisiguro nga inigadto nimo anang unsa nang klasiha diyang mga machine nga imo kunong lingkuran aron mawa imong tanang kanser, ignaog nimo maligsan ka, awan na patay na. O man kay siguro nga 14 nimong kaon ana kay
Haron jud kuno himsog imong lawas kana gyung pagkauna kay kuang gina gidesign gina sa imong dietitian. Nya pag human ra di ay naglinog ra, nalusno imong balay, nadatugan ka samtang nagkaon. Patay na. Ano ba? So ang kamatuoran mga matay kita. Apan mao na ang Ginoo do na siya gisulti dinhi nga dunay sunod. Mao na nga sa atong unang pagbasa gibutang diri nga sunda ang hustisya ug buhata ang matarong kaysa dili madugay luwason ko kamo. Pasabuti ay duna di ay kaluwasan gikan sa kamatayon. O kinsay moluwas nato gikan aning kamatayon? Ang Ginoo nga way kamatayon. Kanusa man niya gisugdag buhat? Pagkatao niya dinhis kalibutan, mauna na ang pagsidlak sa paglaom. Kay natao na ang manunubos, ang manluluwas. Karon, lingi agusab imong tupad. Og natog pukawa. Ing na maluwas ka ng naong nimo. Mao na ingon himua ang matarong og ang hustisya. Unsa may matarong? Kanang magsigi kag color sa imong buhok. Para sa Ginoo, tarong pa na o binuang? Kanang magsigi kag kiskis na imong kilay, tarong pa na o binuang para sa Ginoo? Kanang imong brown nga naong imong papution, tarong pa na o binuang sa Ginoo? Hustisya pa na o inhustisya? Ambot lang ninyo. Dili na ron referensya ang tao. Kay matud pa ni Jesus diri sa Ebanghelyo, wa ko magkinahanglan og saksi gikan sa mga tao. Kana gyung gikan sa Ginoo. Matud pa niya ang kabubuton sa akong amahan, maunay akong saksi. Kanang pagsigi ninyo diha ron og puyo-puyo, wa mo'y mga kasal, puyo-puyo mo, matarong pa na o dili? Tubag. Kanang mga manag-uyab nga siging tinukhangay, way mga kasal, matarong pa na o dili? Kanang atong mga pariha og gender, unya magtipon-tipon, murasag banag asawa, pulos laki o pulos babae, matarong pa na sa matas Ginoo o dili? Kanarong mga managsuon nga nagbinungulay tungod lang anang kwarta o mga kabilin, maayo na dili? Kanang mga banag asawa nga bisag nang lagom ang naong, mag-ingon lang yapon inig sunod adlaw, I love you very much, maayo na dili? Kanang naang kuan nagpautang, unya inig-ingon nimong sabta lang sa ako kay wa ko roy ikabayad, nya moingon ra take your time, maayo na dili? Naong biya ninyo. Kanang sigig pangutang, o niya, di gyud mo bayad, sige lag pamakak, maayo na, dili. Kanang sigig inom anang pills, tao na ng kondom, sok-sok anang ayude, para di lang yun mamabdos, maayo na, dili. Panangtangan na. Kanang sigig paputol anang ilang, saingan anang laygit ba? O maayo na, dili. Okay ba o mandi ay mo? Muna, ingong Ginoo, himua ang matarong og hustisya. Kay ako umong luwason, tagaan tamog kinabuhi. Muna, kaning paglaom day mga igsoon, mahitabo ra ni kung atong buhaton ang mga gipabuhat sa Ginoo o gibuhat sa mga santos, labi na gyud ni Jesus o sa mahal nga Birhen Maria. Ang akong i-share ninyo karon aron di mawa atong paglaom kanang letter H sa hope nga word. Unsa may letter H? Humility. Pagpaubos. Si Maria usa gina sa iyang virtues nga nakahatag niyag paglaom bisag porting lisuras iyang naagian, daghang problema iyang naagian, kanang humility. Unsa man ang humility?
ang iyag yung generic anang meaning, mao ang pagdawat nga way reklamo. To accept without complaint. Giling niya imong tupad. Ingna, wa kay reklamo anang imong naong. Sige. Ingna ko no, ingna, wa ka mo reklamo anang imong naong. Imo man ginang naong, wa kay reklamo. Mailhanan nimo mga reklamador kay dugay, kay na sila mo buwag sa samin. Sige na silang tanaw sa amin, kana mga reklamador, nya daghan kay na sila usbon sa ilang naong. Kana mga impiernohono na sila. Pero kanang mga dili reklamador, kanang mudawat ra gyud sa ilang naong, kausara na tanaw sa amin, ikakita niyang napay iyang naong, mulakaw ra dayon na. Kay madawat man niya ang iyang naong. Kung maglisod kag dawat sa naong nimo, samot na anang naong sa imong tupad. Ngayon ko no be. Lingi ako na imong tupad, kayang dawato ng naong nga? Ang Ginoo mga igsoon, midawat natong tanan, way reklamo, apil natong nagkulata niya o nagpatay niya, iyagya pong gidawat. Kanindots Ginoo, no? Nya kanang mga taong kusog kay mudawat sa iyang isig katao, kusog kay mo pasaylo, kusog kayong mo sana muhatag og pasensya, maura ng mga tawhana ang dili ma-discourage sa kinabuhi. Mao na sila ang mga lig-on og mga baruganan. Di gina ma-discourage. Di sana sila magkusmod ang nao. Ana. Ikaduha, nga kinaiyas mapaubsanon, magsubay sa kamatuuran, dili sa bakak. Kanang mga taong mapaubsanon, di gina mamakak. Kinsa ninyo dinhi, ang wa kapamakak, sugod adtong December 1, hangtod karon, tasa kamot. Apolos, gimo bakakon. Kanang bakak, mao na'y perting muguba sa atong paglaom. Ato mga politicians, daghan kayong bakakon. Kami sang mga pare, makaksana. Kanang mga bana, oy sos, bakakon kay na. Pero ay kabalaka, otro sa mga asawa, perting bakakuna. Kinsa dinhing mga asawa habi, nga sugod atong December 1, hangtod karon, wa gyud mo kapamakak sa inyong bana, tasa kamot. Gamay raman dyan kayo ng orasa. Panahon na. Adi na lang kung mangutanas bana, makak ngay asawa, bana na ba? Mga anak lang, mga anak. Children, kinsa ninyo ang wag yun mamakak sa inyong parents, sugod atong December 1, hangtod karon, tasa kamot. Ang natakdan sad, mga children. Kinsa ninyo ang nakapalit nag-slot, tasa kamot. Mayo kay nitugan mo tinuod. So sugod karon, dawata ang kamatuoran nga kamo kay nanimba man mo, kinahanglan gid mo palit og slot gikan karon hangtod sa December 25. Ang di mo palit, way kapuslanan ning inyong mesa de Gallo. Sige lamog kaos lugaw unya di mo palit. Wala labo ta, wala labo. Oy, wrong to, wrong. Wrong to. Ano? Dili, sige lang tagpangayos Ginoo nya dita mo paambit sa simbahan. Mao na ako sakto isulti. Si Piat noon da. Pamuyboy naman tong ako. Narabay lugaw da ini kuman. Salamat kayo kay ang atong lugaw slot tag 3,500. 72 ka slots to. 54 na atong halin. 18 na lang ang kuwang. Donate lang mo dito para kaon mo lugaw sige. 18. 3,500. Nya ang atong Santo Niño's Healing Gifts para ni sa ato karong Pasko nga selebrasyon, manghatag-tag mga pinaskuhan sa atong labing kabos nga mga kaigsuonan, kategory D nga mga pamilya. Unya ang ato sang tanan dinhing mga nag-serve sa simbahan,
mga mandated organizations o mga ministries nga nag-serve for the whole 2024 atong tagaan og pahalipay pinaagi og Christmas party karong December 27. Nya mugasto man taani palit mog slot nga tag 100 pesos bag-o ni nga slot Santo Niño's Healing Gifts. Tagaan mog daghang gasa nga makaayo ni Santo Niño. Kay kaning December ug ang January Santo Niño gini nga mga buwan. Nataw siya sa Disyembre, gipasidunggan siya pagka January. Mo na ika January next year maghimo sa tadinhi og pista ni Santo Niño. Mo na tag 100 atong slot. 40,000 atong gibaligya, 1,511 pa atong halin, napay 38,489 ka slots nga available. Ako lang ning gisgutan tungod kay ang taong mapaubsanon manggihatagon. Ngano man kay ang tinuod gyud nga paglaom naagyos paghinatagay. Mao na naa gani taong manggihatagon muuswag sad ang atong paglaom. Ngilas na lingi sa imong tupad ing na pwede nako manaygon sa inyo. Pwede ko manaygon pasabot manghatag ka. Nya kanang tanan nga manggihatagon di sa gidna sila makabsan sa ilang kanang kabtangan mag-anam ginag-uswag ang ilang kinabuhi kay saad sa na ni Kristo bulahan kamong mga manggihatagon kay kamo paghahatagan sobra pa sa inyong gikinahanglan. Kanang word nga Tagalog siksik liglig umaapaw or idasok uyogon ug mag-awas-awas. Mao na ang ibaw sa Ginoo sa mga manggihatagon. Di gyud ka ma-discourage. Bisag wa na kay sweldo, daghan lang yapon kag kwarta. Bisag wa na kay trabaho, daghan lang yapon kag bugas. Bisag stage 4 cancer na ka, malipayon lang yapon imong naong. Oh, ana na. Basta manggihatagon ka. Pero kanang mga daw, bisag daghan pa kag kwarta, bugat yapon imong dughan og imong naong. Bisag daghan kay kag pagkaon, di nakaganahan mo kaon. Luod kay pagkaon. Bisag wa pa kay sakit, maglisod kag ginhawa usahay, maglisod pa kag tuog. Oh. Adi mo to, nangamatay na mo. Papa? Sige, kadtong mamalit og slot, manindog. Ang di mo palit, manguli. Nindog na ta. Atong ipadangat karon ang atong pag-ampo ngadto sa Dios. Mga igsoon, ang atong Ginoo maoy naghatag kanato og kaluwasan. Malaumon kita nga mudangop kaniya og moingon, Ginoo dali ayaw paglangan. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa simbahan, usa ka makasasalang katawhan, magampo kita nga dili siya kawadag paglaom ug dili magpanagana pagduol kang Hesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang kanilang tanan nga naghupot og pangatungdanang publiko, ilabi na dinhi sa atong nasod nga mohatag silag paglaom og tabang ngadto sa tanang nagun-ob ug nabug-atan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa tanang tawo nga may maayong kabubuton nga niining malaumon ug malinawong panahon, maghiusa sa pagpakigbatok sa tanang matang sa inhustisya ug panlupig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa mga sakop niining katilingban nga magdasig kita kanilang tanan nga naalaot ilabi na ang naalaot tungod sa sala nga tugutan nila ang ilang kaugalingon nga tandugon sa kaluoy ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot,
nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa tanang nangamatay nga dad-on sila ngadto sa kapuno sa walay katapusang kahayag ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Ginoong Dios ug mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata kining mga gasa o pinaagi sa imong gahom, himua sila nga mga sakramento sa kaluwasan diin ang sakripisyo sa karaang balaod natuman diha sa paghalad sa matuod nga kordero si Hesukristo imong anak nga sa katingalahang paagi na tao gikan ni Maria nga Birhen pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit
pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao aron inig-abot niya. Iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop og pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy,
mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes, we will do. Yes. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita, kami nga naalimahan nining mga sakramento sa kinabuhi, nagsangpit kanimo Ginoong Dios og nangalyopo nga sama nga nakita namo diha ni Kristo nga natawo sa Birhen ang katumanan sa saad ngadto sa Israel sa iyang pagbalik amo unta nga makapot ang malipayong katumanan sa tanan namong gilauman pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod ta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kamapaubsanon, humility nga mao'y tuburan, usas mga tuburan sa paglaom. Nga ato lang buhaton, mudawat lang kita nga way reklamo, labi na gyud sa kamatuoran. Karon ato na sang ipahalad ang atong mga petitions and gratitude. Kamong na mga balls, linya na mo, niya mga usherates, kindly manage. Parihara og linya sa atong mag-communion. Parihag communion ang atong sistema. Ihatag ninyo sa atong mga sakristan, sila na mo sa puong dire, niya balik mo sa inyong gilingkuran, niya manindog lang niya mo inig blessing. Sige, atong pakantahon ang atong choir. Sige, katong ni halad og mga petitions o gratitude, palihog panindog para sa atong blessing. Mga sakristan, ayaw na mo diha. Dito na mo sa daplin. Ana. Ato sang idungan ang pag-blessing sa atong ikhak sa mga ni-submit sa ilang halad sa ilang edad. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan aron moambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon o mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad o kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak o mipadangat sa ilang mga petitions o mga gratitude, mga pasalamat niining tuiga karon og niining adlaw. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayud ang kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton, karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, Manaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala. Maingon ka pasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. himaya sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Berhin sa Santos nga Rosario, iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. masipang pakpak kanilang tanan nga mihalad sa ikhak og sa petitions. Manglingkod alang sa pasalamat. Atong pasalamatan ang tanang ni alagad nato karon nining misaha, labi na gyud ang ato mga PIMAG, atong mga Eucharistic lay ministers, ang ato mga kapulisan, atong LGU, ang atong barangay ni San Vicente o lain nga mga barangay nga misuporta karon sa atong mga misa de Gallo sa atong barangay Santa Cruz, barangay San Roque, Tabla, Lataban,
o diha sa Lorena Dos o sa Sambag. Ato silang pasalamatan. Unya ang ato sa dinhing mga usherates, love offering assistants, ato mga parish personnel, ang ato mga IT, SOCOM, ang ato mga sacristans nga mi-serve karon, o ang atong mga medics nga niya karon dinhi sa atong palibot sa parokya, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings, ang ato pa rin lector, salmista, o ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang Holy Rosary, murag join mo, ang amahan o ang anak niya, ginikanan o anak, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, ang clan nila ni Mrs. Susima Piedad Ebarola. Ato silang tagaan og masipang pakpak. Salamat kayo. Nya padayon mo, padayon ta og pamalit og slots ang atong SBF DAG na apay 14,024 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Unya naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 para ni sa atong kumbinto. Hangyo lang ko ninyo, paliti lang yung usa ka slot hangtod karong December 25. Aron tagaan mo ni San Vicente Ferrer og Daily Abundant Graces or SBF DAG. Ang ato sang special slot kadtong Santo Niño's Healing Gifts tag 100 pesos, napatay 38,489 ka slots. 100 pesos, nya naa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge. Ang ato sang lugaw 3,500 ang slot, naapatay 18 ka slots nga available. So atong pakpakan ang tanang namalit natog slots. Salamat kayo. Unya, padayon mo og hatag sa inyong edad ko, halad ko, ato ning pagablisingan hangtod karong December 31. Hasta sa dang inyo mga petitions and gratitudes kada adlaw, kada misa de Gallo, himo apod na ninyo. Kay daghan man gitag angayng pasalamatan, daghan sa tag-angayng iampo. Nya padayon mo og suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Mga 211,000 na ni ang atong subscribers. Unya ang sige lang yun mo like, share o view sa atong mga contents dinhi kay makat-on mo sa atong mga misa o sa mga homily. Unya at the same time makahatag sad mo og income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Ang ato sang Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Nya dinhi atong ipakita ang ato mga official nga information during offertory song o final song sa ato mga online masses. Ato lang ginang timanan kay aron makalikay ta sa mga scammers. Salamat kay ninyong tanan o niining unang adlaw atong hatagag masipang pakpak ang mahal nga Birhen o ang Ginoo. Praise the Lord. Now tunta nga kanunay tang magkuyog hangtod sa ika-9th day. Manindog na tang tanan, nya nay lugaw diha nga available sa gawas, kamo nalay pili og asa mo nga lugaw station diri ba sa dapit sa kumbinto o dito ba dapit sa may parking area sa may kalubihan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.